Uy, Larissa! Saan tulakit anak ko ganina? Time ting eskwela, nama ka sa park. Saan sa park? Ha? Hindi sa park, ikaw man to. Tapos-tapos ka sa park? Kung napasok ko sa park, wala unta ko karon diri. Ay ko Lara, Clarissa. Di ko ni mo mailad ha. Amahan ko ni mo. Pag-ilag ko ni mo gusunsa ka. Abuti mo pa, uwi. Kau pa ba ni mo barkada na pa yung mga lalaki? Manina, Clarissa. Kung nabinuang nga nanay ka. Manina. Ngayon butaan pa makunin mo. Yan na naman ko'y buot. Si buot! Usa pa, nagtarong mo kong eskwela. Kung nagtarong ka sa eskwela, dili ka sa park na kumakitaan. Nama ka dito nagsabis-tambay. Kau ba bang malalaki ni mo? Isa mo to, imong uyab? Sa uyab, uy. Nutsulo na ka ng mga Nami sa park. yung uyab ha? Nagkating classes, me. Nakasabot ka? Oo, Nagkating classes ka. Di ko ganahan sa maestra nga. Di ikaw yun na ito. Ano magkating classes man ka? Ah, Di ko ganahan sa maestra. so wala di ka nagtaro eskwela. Super tarong, uy. Katura mampod. Riso-riso pagkakato naman pod. Manila Clarissa ha? Kana akong gikuan siya para na si mo ha? Kaya masig pag-abot ang panahon. Masig magilak-ilak ka. Manila ha? Sabok, uy. Sige. Nako na ko dito. Butan pa man ta nga. Na naman tayo buot. Oh, Clarissa, usap din dunggan ako si mong papa. Usa naman pudlo. Pati na pud ikaw. Magyaw-yaw sa kuha. Oh, nagsige na ba ka pagwapa? Usa na ana lo. Nakoy lakaw. Ano po kay lakaw? Mo na imong amahan mga si kasukos mo ha? Ay, nasanay na ko na yung papa lo. Ano po siga pilapil be? Hawas ko tubangan? Nananghid ka? Wala. Oh, tanawa lagi? Muna kakuan ni mo. Lakaw ra kag way pananghid. Nalaman ko'y buot. Na ako'y sariling desisyon ako Ikaw, Clarissa ba? Wala gyud kay respeto sa imong ginikanan. Pagti mo sa imong lulo. Wala gyud po kay respeto. Di man mo ang irespetoon. Di ko lang pangutanon. Di ka mangutanan sa kuha. Kung ano, nakaistorya ko ginana, nga di mo ang irespetoon. Sa naman ka? Usa pa, ikaw lo, nagpabiro mo ka ni Papa. Si Papa po, puro na lang bawal. Bawal mula, bawal na. Daghan kay bawal sa kuha. Nana kong sariling desisyon na kuha. Mula ka kung sa dili, ako yung magbuot. Nunid ako mananghid sa inyo ha. Dili ingon ikaw magbuot kaya na kay ginikanan. Gidi kanan? Ha? Sa man di ay? Sige na, Lubi. Pahawas ako tubangan. Sa naman sobrahan ka naman. Sobra. Di ka mag-apil-apil. Oh, Clarissa! Ano pa ka na uli? Ano naman tayo, Lo? Hubog bagyo ka? Ako hubog. Di ko hubog. Saan naman lang yung mga pag-eskwela na? Ay, mas kagulan ng eskwela na ako. Sabot ka? Ay, pag-apil-apil ha? Sayang ang gasto sa imong amahan, anak. Gibug-gubugan na nimo. Nung uli gani ko dali ay gusto ko mag-relax. Di ko gusto ka ng magserbon sa kuha, nakasabot ka! Ano lang imo ha? Sa imo ko si Gakaw. Wala kay respeto din eh. I like to vote eh. Ha? Ay pagbot sa kuha. Huwag kay karapat na mabadlong sa kuha. Kinsa man ka! Ansa? Wa ko'y karapatan? Lolo ko nimo. Lolo. Lolo ra ka. Nakasabot ka? Ha? Muna ay pagsermon sa kuha. Kaya wala kay karapatan sa kuha. Hawas ako tubangan! Ang kay respeto tungod sa imong sige inom. Hawa!
Ay! Oh, Kalungan ano? na ka? Oh, nana, mana? Dapat sudan no? Mga unta. Ha, Clarissa? Tuwa dito. Hubog man kayo to. Gimauyan pa gani ko. Ha? Hubog? Asa ba siya? Tuwa dito. Higsa. Sabihanan eh. Plato na ko. Oh, ato ah. Hoy, Clarissa! Usa man eh? Nag-inom-inom na ka? Kapabuhay na mong bot, mag-inom-inom na ka? Ha? Muna yung resulta sa banubas sa mga barkada? Ha? Samot ni mo, uy, sama kay ba? Sa ba? Nag-relax ko diri kadali. Naunsa man mo? Yawa naman, nag-relax. Sermon. Pareho radyo mo doon sa imong amahan. Kalingaw sermon. Ano magbuot pa mo sa kuha? Ano bang magbuot mi? Ha? Para man na si mo, Clarissa. Ha? Kababae ni mo. Wala man di ka gituluan, anak. Nana ko'y buot pa. Ano ko'y buot iba? Clarissa! Sa akong desisyon. Usa ko Mahal ko ni mo, buhaton. Clarissa. Natural ko mo. Magbuot ko si mo. Kugalingon ni mo. Napag-asa kong poder. Ha? Mayroon tayong nagnana ka na ako nagbuhat ko dire. Nagbuhat ko ni bisyo, anak. Naginom-inom ko. Wala na ba ko nakita ni mo, ha? Unya, nana ko'y karapatan. Kung unsa akong buhaton, unsa akong himuon. Wala kayo mo, gubo-gubo ka. Ibutan sa lugar unta. Dili ka ng hayang dako. Muli lang ka. Nga hubog. Dili mo tarong babae na. Ha? Tanawan na mong pag-eskwela. Uy, siguro na. Madaot mong pag-eskwela, anak. Ha? Saba, uy. Tama na. Tama na. Asa na naman kung pagpaningkamot si mo, Clarissa, ha? Ulan. Ulan init. Gabi yung adlaw na masayro ko diha para lang makain ka para ipakaon ni mo. Para makasustento sa mong pag-eskwela. Pero karon, maghubog-hubog lang ka. Kau ba yung mga barkada? Wow. Ha? Makistorya ka ginana. Naningkamot ka? Ha? Usa pa man di ay. Pa. Kung naningkamot ka, naon ka si mama karon? Ha? Unya, si mama karon? Ning layas, gumikas sa imo ha? Kung nilayas di ay. Na manundog di ka. Kung naana di ka. Ha? Dapat ipakita po ni mo unta. Nga kaya na to. Kung kaya po ni mo nga, mabuhi ta. Dili kay sundugon ni mo siya. Sabot ka. Ipakita mo ni mo sa kuha nga, nagwala manong ka. Nagtarong ko ni mo, anak. Ha? Itarong ti ka, gibuhi ti ka, gipadago ti ka. Magkaroon. Ako'y labot. Bastos na dyan ka, anak ka. Ha? Kung di na ka magdugay dire sa kuha, kung di na ka ganahan. Pwede kay ka mulakaw dire, Clarissa. Ha? Dili ti ka. Kung natin mo kugalingon mulakaw ka. Ako mo hadlokon pa? Ha? Ako mo hadlokon? Namulakaw? Oh, mulakaw ko dali sa inyo ha. Kasabot ka? Kaya di ko gusto nga inaan lang kahintang na to kanunay. Ha? Kalingura kag sermon? Wala sa lugar? Nawad ano ko nimong right ba? Wala man kinanak ko, Wala na ko Clarissa. kung usay pagbuhaton ako. Usay mo na ako. Bawal na lang para sa imo ha? Ano ko nagbawal si mo, ha? Naibutan na naman sa lugar. Karoon na oh. Sige na. Di na ako magtugay dali sa inyo ha. Pag-ipon mo duha sa inyong umahan. Kamu nilolo duha. Pareho raman mo. Kusog kayo mo sermon. Lang, Clarissa. Abot ang panahon ni mo.